Pasad kanimo. Ang santo sa pagbasa sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas. Miyaw. Nitong higayuna may pipila ka mga Parisiyo nga miadto kang Hesus ug ingon kaniya, kinahanglan mo pahawa ka dinhi ug moadto sa ubang dapit kay si Herodes buot mo patay kanimo. Si Jesus mitubag atua ug sugili kanang milo naghingilin ako og mga yawa og nag-ayo sa mga masakiton karon og ugma og sa ikatulog ka adlaw akong tapuson ang akong buluhaton. Apan magpadayon ako sa akong panaw karong adlaw ugma og sa sunod nga adlaw dili maayo ang usa ka propeta nga patyon gawas sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, imong gipamatay ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot ako mogakus sa tanan mong mga anak, ingon sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako. Apan dili ko buot nga buhaton ko kini. Karon ang imong balay biyaan sa hingpit. Dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw moingon, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Mga kaigsuonan, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Pinagi sa mga pulong sa Ebanghelyo, mawagtang ta ang atong ano, niya supar, ang akong nasuhat nga mga Marian songs, siguro kung di ko masayop, tag-ana daw ninyo. Aro di ko masayop. Siguro kung di ko masayop, na sa mga 20 kapin nga mga Marian songs. No, Marian songs. Kanang mga Maria Virgen sa Assumption, pagsaka sa langit, no, kaya ang Immaculada Conception, Fatima, Lourdes, o kanang Virgen sa Guadalupe. Murag English version to. Daghan-daghan na, ubad-ubay na. Patanawin niyo sa YouTube. Dili di ay MeTube. Kaya dagan i-upload. Matinga magkano, kay kanong sa una ko, nahinumdum ko, kanong saging bitaw nga di pa kayo hinog o kauno ni mo na upload. Karon pwede na din na sa YouTube. Ang upload. Dawa pa na di ay na. So na, mingon tag-tablet, kana mga tablitas atong inumon. Ay, nagdagpoy ba? Di na parehas og kahulugan, ano, makalibog. Yan naman tadihay ko, ano? Kining Manawag. Sa Santa Ana ko sa una, na ay grupo diha sa Manawag. Diha sa Lapu-Lapu Street. Tingnan ko nga. Sa una, di ba, manawag man mo? Karong lahi na lagi mo. Di na mo manawag. Mangamay na mo. Dali pa yung father? Dili na manawag. Father! Wala na. Mangamay na lang. Dili manawag. Dili mo manawag ba? Mangamay na lang mo. Manawag. So, kaning mga titulo ni Santa Maria, sa masagisgutan kaganina, makatabang kini ka nato, no? Maka-identify ta sa itong kaugalingon sa mga titulo ni Santa Maria. Unsa may kalambigitan ni Maria diha sa itong kinabuhi. Sa mga si Maria usab, adunay kalambigitan diha sa kinabuhi sa Dios. Propeta, o magtutudlo sa katawhan sa atong panahon, sa kabilihon sa Ebanghelyo ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Kanato o makahatag kanato og kapungot, mag-ampo kita sa Ginoo.
kami